Ang espiritu ug ang pangasawanon miingon, dali ngari, ug ang tanang nakadungog paing na usab, dali ngari. Duol kamong giuhaw ug kadtong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ang espiritu nga naghatag sa tubig sa kinabuhi, mao ang Dios Amahan. Unya, kinsa man ang pangasawanon nga naghatag sa tubig sa kinabuhi kauban sa Dios Amahan? Ang uban mamugos nga ang pangasawanon nga maghatag sa tubig sa kinabuhi, mao ang mga balaan. Sila nag-ingon nga kinitungod kay ang mga balaan nakadawat sa tubig sa kinabuhi gikan sa Dios ug maghatod niini ngadto sa mga tawo. Sa dihang ang mga balaan nakadawat sa tubig sa kinabuhi gikan sa Dios ug ihatag lang kini sa mga tawo. Makaingon ba sila nga sila mismo ang naghatag niini kanila? Pananglitan, atong hunahunaon ang bahin sa usa ka kartero nga naghatod og sulat. Mag-ingon ba ang kartero nga siya ang maghatag og sulat? Wala. Kanatungod kay ang paghatag ug paghatod managlahira. Dugang pa, unsay mahitabo kun moingon kita nga kita ang maghatag sa butang nga iya sa Dios. Hatagan ba kamo na mog tubig gikan niining maong bato? Gisulti kini ni Moises nga daw siya ang nagpagula og tubig gikan sa bato. Ingon nga resulta, wala siya makasulod sa Kanaan. Sa samang paagi, kung ang mga balaan mo ingon nga sila maghatag sa tubig sa kinabuhi, sa diha nga sila lamang ang maghatod niini, unsa ang mahitabo kanila? Dili gayod sila makasulod sa langit nung Kanaan. Ang maghatag og tubig sa kinabuhi mao ang Dios. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Ang giuhaw hatagan kog tubig nga walay bayad nga gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Unya, kinsa man ang Dios nga naghatag sa tubig sa kinabuhi niining panahona? Ang espiritu ug ang pangasawanon miingon, dali ngari, ug ang tanang nakadungog paing na usab, dali ngari. Duol kamong giuhaw ug kadtong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Kinsa ang pangasawanon nga naghatag sa tubig sa kinabuhi uban sa Espiritu Santo? Duol ngari, akong ipakita kanimo ang pangasawanon, ang asawa sa nating karnero. Unya gigamhan ako sa espiritu ug gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid ug gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit ug gikan sa Dios. Ang pangasawanon, ang asawa sa nating karnero, mao ang langit nung Jerusalem. Unsa ang gitawag sa Biblia sa pangasawanon nga asawa sa Dios Amahan nga mao ang langit nung Jerusalem? Apan ang langit ng Jerusalem, dili ulipon og siya mao ang atong inahan. Ang pangasawanon, ang asawa sa Dios Amahan, mao ang inahan sa mga anak nga naluwas. Kami naglaom nga kamo makadawat sa kinabuhing dayon pinaagi sa tubig sa kinabuhi nga gihatag sa Dios Amahan ug sa Dios Inahan.